Kita tanapin ko dako. Ay, maganda pag tinatipay dali ni. Ano sir? Start. Kaya dati maganda tag-chip Oh, dali. sige, parking na pare. Oh, yung ano da, padapin ang motor to. Sige, pagkara kay. Ay tani. Mara na. Oh. Sige. Magali mga kulurom ron, dakpan lagi ni ron. Nato ron. Sige. Are ko. A few moments later. Kulurom ning mga tawa na oh. Iba mo daw nga delikado ang panahon ron wa mo helmet. Sir, Namo lisensya? wa tadi sir. Listro. Samot sir. Magkiniil ra ba to sir oh? Magwa sir oh. Mo Kay- mo sir kay Namo ikabayad lagi. samot sir, wa to mo sir. Murag wa to ni tanan sir ba? Aghan nga driving with no license. No side mirror, no signal light. Rambuton na yun daw, mapler. Ay lamidak pa sir kay manglimos pa mi adto dito sir. Awag mo ang kurma sir, wa na may sinila sir. Hindi mo mo kay bosa balaod na to karon. Di ba man sir pero Wa pa mo imaso. ay kinaluyan na mo sir. Unsa man charge? Oh kana. Unsay? Kamoy bala dia. Ikat chef. Tikitan na na. sir. Tikitan. Ato lang mo musipyo nagka sunod lunes ha. Sige chef, mate murag luo di kay kurma naglawa mga naw murag pamilyado. Di na masilbi chef kay Adi jod may kay napatag mo nila. napay motor saba kay mapler. Gi anong gimapler man ako? Aron makamgo pa nila ba? Sakto jud chef. Tikitin na na siya. Tikita na to ni. Magsalig nila. Di tikitan. Tara, bari nyo na nato yung musipyo ninyo. Sige. Kasunod ha. Tikit ra ni karon. Kasunod takpan ka pong nga kurma nyo. Impaw na niyo motor. Salamat kay inyo sir. Di ay na para. Mana kayo? Karang si buhay pa yan na dito. Oh, Salamat kay burutan niya kung kauban usa. Ano yung gamit ito? Sigilo na eh. Ano ito? na clear na pod. Agoy. Mapler na Jeff. Ay, George. Oh. Tama clear. Ayay. Ano violation or number or po din violation. Why helmet, why mask. Namoy lisensya dong. Oh, boss. Resto. Wa. Ah, why mo tanan? mo tanan. Ano nag-drive mo wa mo kuwang nimo? Di mo kumpleto. Di Ano pasakay mga bata nga bawal man ang bata ron. Bitaw. No helmet, no mask. Bata mo jud bawal bata ron mo gawas. Ya. Why plate number? Di okay ra ang daway plate number nganong gipagawas ning bata nga bawal bata ron mo gawas ICQ kayo. Tiguang na muna boss. Ha? Tiguang. Tiguang. Ay, unsay ngani mo? Unsay ngani mo? Unsay ngani mo dong? Naka-ID wala. Wa. Ha? Wa patay ni wa. Sige. Lista. Driving Unsay with pa- no oh. license. License. No resto. No signal light. No signal light. No signal light. Stan. Kapay trambotso, mapler ipa dok na chef. Asa batang ko? Mugikan do. Tangtanga. Wa mito nang mo ka nagmas do. Kina naman mo ba do pa kay. Ticket sa side mirror 200. Signal light 200. Oh, sunod. No plate number Sila ka po. 150. Kada mo kuan ron. Ang boss, mami kurta boss. Di, sunod si mana mo ato sa munisipyo dong. Bayad mo. Bayad mo siguro kay madakpan mo sunod. Pao na niyo motor. Una may color ning motor nga mura mag rainbow lagi ni. Color na kabrare. Kauban. Nya 200. driving with no license. 150. Nya no registro. Total. Kira. 550. 50 rand. Putol po kasi si Chip oh. Oh. Violation ka po na. Violation. Ngano wa mo mag-helmet nga delikado kay ron? Doon lang mami ana unahan boss. Why mas? Urigi. Ay palayo mo gamay chef kay basing. Palayo mo gamay. Dara resibo ninyo dong. Sip, munisipyo ni Bariha ayaw sa hardware. Gusto po ka to butika. Ya, pwede na mo uli boss. Oh, pwede na pero
Kasunod ha. O padagpan mo motor, impound na yung motor. Ay na pagdagbata sunod. Bata, pagdagbata, bawal kayo na. Ikaw daw, pila edad nimo daw? Dapat boss. Inera. Ay pandara, atra. Pag nga na may mong Para na kayo magrang-rang pa ka. Sorry sir, sorry sir. Mirror. siguro kibaw ning mga bataan ning katong kuan diri sa batas sa kuan Republika. Sir, pasensya. Nakay lisensya? Pa, ano ba sir? Registro. Tikit na Wala paliron, niya mo tikit. sir, kay inuman ang upre ng motor sir. Pangalan mo? Ang sir, di sir. Naka-ID. Naara ba sir, pero kuan na ba ni sir kanang kuan sir, na ko'y IDs kanang pag high school lang sir, pwede ra ni sir? Chip, Kuan lagi, ano sir? naman chip? Ay, ID pang high school chip. Sir, G nga Araw ni estudyante ba ka? estudyante lagi sir. Estudyante ka? Wa ko student lagi nga driving license sir. Sama na. Di, pwede na. Sa loan na ko ninyo sir kay sugo ra po sir, di ko na ang motor sir. Ay samot di pwede. Ngano nagdadaam kag motor nga di mo ha. Pwede na. Di ba? Unsay? Violation na ni Chard. Unsay violation na ni Chard? Ano yung motor? O, mas mo na. Gawa. Lagi sir kay ako mong sir, okay ra na makubidan ko sir basta ang motor. Ay pinuman na nga motor sir, di na makubidan ingon tug tagiya sir. Sige, sige. Issue pa. Issue. Step. Issue. Unsay? One. No, meron. No sad meron. License driver. Nga na mo ko'y ID sir, di na dito pwede sir. Hindi ka pwede lagi. Kaya high school pa to. Dito di ka dito pwede kay Not registered vehicle. napay motor nimo hinuwaman. Wala mo. Nakahuwa mo ang tawali mo yung registro pa doon. Sir, Unsa pa daw Chard? Apil kay mo kay panahon pa registro sir kay No, signal light. sir nga Oh, no COVID signal lang, light. sir. No license. Sige. Not registered vehicle. Tip. Issue na tip. Tarong. Makamala na eh. Pwede gamay-gamay ra na sir kay napalit ko gatas lagi sir. Pat katas nga ako na gining gi. Adjust sa ning mga kuan na ni. Ada sila nagamay sir kay Ato sa di may pwede ka ato hangyo sa prinsipyo. Oo, tahan nyo. Tip. Dahil resibo. Ticket mo ticket. Salamat kayo sir. Ilan sir? Anyo wa mga may pang soter dire init kayo ganihara. Isa ba nagsugo ninyo diri sir? What sir? Ayaw pagbuot. Nagkandag ng checkpoint dire ha. Honong ma! Kahit kung para na rin honong. Play! Maong na! Hoy, pag na na! ba? Pinataw, pagalaw. Unsa pa na mo para? Unsa pa na? Inyo nang ginawat? Nawa siguro ninyo ba? Tama no? Salamat sir. Butol ba ang amap unsay? Ate problema na mo sir. Kinsa man ang motor dai? Oh, ano nga pala ka? Ngano man nangayawi nga lugas mo paw. Suga man ni. Sasi po sasi. Kinsa man mo dai? Parang nga yung talaga. Yung Kandag ng checkpoint dire ha mga pulis be. Oh mo kaila. Sado mo kayo ha? Kamuap. Kinsa mo? Sir. Asa mas niyo sir? Napay mga buhok ninyo. So, ano mo, kasi ano mo gan eh. Checkpoint. Oh, pulis na mo dai. Di mo mag tubag-tubag. Nang tama mo tang dire nga. No entry, no trespassing, no smoking. Sa may mga kuan na. Chard. Nawal siya, siya. Lisensya. Registro, pakita, pagawas. Register. Abi mo mo di may police Wa pa boss kay. helmet. Gusto sa pay. Salig mo din. Namin sir, wala mo gisot sir kay. Mga buhok ninyo. Ay na. Limit para Apa yung mga sinot pa murag kapgo di man na pulis. Di siya mugi ka Mga pulis tawa nagsanilas ang mga TL murag naog kanggaro. Ano naman mo? Daw di sabi mo. Kapilisupo wian nimo do. Asa ba yung Tikitinit. Tikitinit. Ticket eh. Lusupo. Lusupo. Asa na Chard? Tikiti na to ng tikiti. Mirror. Side mirror. 1,000. Okay, ayo sir.
Driving Ayaw, without set up kayo license. mga Sailab. sado kayo mga. Di pwede na. Abusado Ayun kayo na, mo. ayun na, mamotor sir. Sabay, ilay record. Abusado kayo magtuwag-tuwag mo pulis. Imo mapasakitan niya ang motor sir. Kasuhan na to na sila grip. Kasuha grip. Ito amin yung grip. Gusto kayo mo musupa ka? Gusto kayo mo musupa? nang magtubag-tubag me. Ay mo pagbuhat sa pulis. Please. Ano tagan? Ano buot mo? Sige, Jeper police mo sir, ingana naman sir. Hilo. Ingita sa Singalit. violation. Singalit. Di na musiga. Siga na sir. Ilang dua helmet. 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 Pero okay na sir. Doon na, ana rin tama na sir. Di lagi pwede. Ana rin lagi tama na sir. Ano mo pulis? Kaya mga nagasa may kutob, ana rin tama na sir. Ano lagi magdako Bago mo na, dire. kuya ka. Oh, Bante mo namin dire. lupag mo. Lagi, sige. Ban. Kaya ana rin na nagot tama sir. Lagi pwede. Tanawan yung bunal ng maglok, may yung bunal ng murag kahoy. Pwede gawa mo si Saway registro. Nganaw. Okay, nanggimat ng mga naong. Maskara man na ilaha. Bilay na. Pila mo. Maka na rin violation nila. Pila. Hindi ka may rampon eh. 200,000. Sabi po sir. Sige. Ano na inyo ko na? Sir. Ato na munisipyo yung bayre. Ako ako po ni sir ito. Dugang as violation. Ato dito. Bayan. Sir, kanang ano na Huwag mong maguna. tuturo mo ni sir. Huwag mo respeto sa pulis ha. Respeto mo. Okay, mana yung baro na, hindi mo kabayad. Tulo ka, pila to sir, pito kadlaw. Pito kadlaw. Hindi mo kabayad. Hindi man kabed sir. Piso mo. Ay, preso. Kamo, preso. Preso. Kamo. Ay, kanong na yung pulis mo eh. Sa pulis, nga maramong naw kami ko. Kamong buha. Kita na dapat. Ikaw pa, paana din ticket ka. Kasan? Paana din ticket Ama ka. man ticket, Paana din ticket. Oy sir, ay sir na sir. Lagi na tamo kasol. Tutuk ra to. Bahod. Bahod. Patiket, patiket. Sir, sir. Sorry sir. Abong buangon mo sir. Sige. Lakaw daw kasi ba, bukan mo na kung munisipyo ha. Sige sir, salamat sir. Sige, lakaw na mo. Salamat sir, salamat sir. Garuya. ay naman pagkabasado mo na pa mag-utro. Ay, magtubag ha. Kamu mga bata mo. Ambak. Kita may driver nyo na day. Labulit naman no. Ambak. Ambak na o ginawa. Ambak na. Pulpag. Uy, giginaan niya sa kayo na. Napay. Front seat nga na. Dako kayong lugar na rin. Ambak. Ambak. Kita yung driver nyo na. Ikaw driver. Siya, amaw. Ano yung si Jameng ambak? Hoy! Diyan mo ka muna ang ambak driver. Driver. Nga na magtotoo naman mo nga. Driver. Kamu magkauban. Siya mo driver na kita driver. Iya mo ka driver to ba? Ay sir. Hindi siya. Driver siya. Nag-drive niyo. Alay. Drive mo pa na plane. Ako. May musik pa. Hipi-hipi na kay isa. Siya mo ka na siya bitago na tres. Ari sir. Yung mo Sino wala ko na una dire og siya ko drive. Daot ya. Hindi mo tinor. Tutulong no. Taro magtubag ba? Hoy, ako mo drive na. ako kanina nagba sila sir kaya pa nabutan sir. Mas din na. Di po pre lang sir mga papapalat na magmagala sa sila. Ang driver lagi kasi driver. Kan saya driver lagi dire. Na sir. Wow, ito ka. Siya sige ako na sir. Sige. Kam ni driver reje. Magsige pa mo tutod. Lisensya. Are. Lisensya pagkita. Are. Lisensya. Ikaw mga driver, ikaw palingog-lingog mo ka diya. Matagdagan sa labas mo. Lisensya sir. Restro. Cute ng driver ay. Lisensya po ko restro sir. Usa may mga may tabo na nimo ba. Bungi. Lagi. Pila revolution sir kay amor na bayaran sir. Unsay mga kuara ni? Lagi revolution unsa pa ning motora ni? May charge na sir, amor na bayaran sir. Wa manik tanan. Pila tanan sir. Dina na sir. Napultang gasolina na sir. Napay trambot sa overheating oh. Ano yung kasi ang trambutso? Simod manguna sa baka sir. Cha na sir amo. Siya ito. Chip. Merol. Okay, meron. 200 nung. Why kuan signal light. Signal light.
200. Wa po headlight, Why headlight? wa brake light, wa taplodo. Ay sus. Sus, Number. na. Wa mo tanan. Driving without license. Driving without license. 1,000. Not registered vehicle. Hoy, paminaw. 500. Sige mo yaw-yaw diya. Sila sir. Putalo na to ni. Tagam ni mga batari. Kamera naman sir, na may kwarta yung kabayad sir. 1, 2, 3, 4, 5. Pila? 25 25. I-issue ticket. I-issue ang ticket. Chef. ticket. Sige, chef, i-issue na chef. Ticket. Uy, ticket ninyo. Gawat na wa. Kay Rina ninyo ba ito? Uy, paminaw mo. Ano, Kami bayad. Apir bala. Apir bala. Oh, sige, sige. Bayaran nyo din ron. Ito, chef. Chef ako. Bayar sa chef. Kapag siya nag-siminta chef. Ay, 50. Kapag sisa. Unsa mo? Ato yung taga mo siminta mo ni Malo. Manyo, manyo. Di kayo magdagang. Adi kay abusado mo kayo dako kayo valuation. Di pwede dagang kayo mag-violation ha. Pila sobra na da. 2,450. Ato na sa munisipyo barge. Sila. Oh sige. Partner ako ba? Ay sige. Salamat niya. Laka na mo. Ay, bandara, pabuka na kay. Buka na kay. Motor, makadugo. Ay na pandara. Meron kita na driver nyo lain. Paula ka ko. Oo. Sir, ano sa may standard na? Bahala po na. Hindi check. Sorry ba, sir? Itaw sa ba kamo bigi barang si Winta. Sa mga malamita mo, nabita mo pangasutra, sir. Panluma. Tao na kuan ba na nakakuan diha. Tikitag, Larga na mo. Sabi na, sir. Hoy, meron siya na larga. Sabihin ni Star, wala na ticket mo gotro. Nginang iskat amaw. Di. Ticket tar buta. Ayo, gali. Gaya ka lakaw. Gali mo. Mama, a party girl, she just wanna have fun. Sir.